No more SOP. Kay kanang SOP, maunay makakos of corruption. Ang balita karon, as high as 60% ang bahin nila anang mga produkto. So, maunay unang tangtango nako. Ikaduha, ipa-review ang tanang executive order. And I want to make sure na naay ease of doing business in the province. Huwag tango na natong bureaucracy. Daghan kaayog mga permits kinahanglanon, daghan kayong regulation. Anong ato mang lisod-lisodon at mga negosyante, mga negosyo? It's good for the economy. It can employ a lot of people, makatabang na sa probinsya. Ikatulo, bayaran ang tanang utang. Okay, that's an issue of trust. Office of the Governor, utangan, di na pwede na ko.